Ania ang mga nagunang panghitabo o kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. Ipaubos ni Gobernador Gwendolyn Garcia ug GCQ ang tanang mga kalungsuran ug mga dakbayan ubos sa lalawigan sa Sugbo. Ania ang mga nagunang panghitabo o kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. Ipaubos ni Gobernador Gwendolyn Garcia ug GCQ ang tanang mga kalungsuran ug mga dakbayan ubos sa lalawigan sa Sugbo. Apil na kadtong nadeklara ubos sa MECQ ni anhing miagi. Bot ipasabot ni ini, makaabli na usab ang mga tourism destinations sa pipila ka mga lungsod. Ania ang taho ni Sheila Gravines. Sugod karong adlaw, Setyembre 8. Ania ang mga nagunang panghitabo o kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. Ipaubos ni Gobernador Gwendolyn Garcia ug GCQ ang tanang mga kalungsuran ug mga dakbayan ubos sa lalawigan sa Sugbo. Apil na kadtong nadeklara ubos sa MECQ ni anhing miagi. Bot ipasabot ni ini, makaabli na usab ang mga tourism destinations sa pipila ka mga lungsod. Ania ang taho ni Sheila Gravines. Sugod karong adlaw, Setyembre 8, abli na usab og balik ang mga establishmento og outdoor tourism activities nga kanhi gidid-an. Ubos sa bag-ong executive order ni Gobernador Gwen Garcia nga nagtakda sa mga lagda og protocols. Ania ang mga nagunang panghitabo o kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. Ipaubos ni Gobernador Gwendolyn Garcia ug GCQ ang tanang mga kalungsuran ug mga dakbayan ubos sa lalawigan sa Sugbo. Apil na kadtong nadeklara ubos sa MECQ ni anhing miagi. Bot ipasabot ni ini, makaabli na usab ang mga tourism destinations sa pipila ka mga lungsod. Ania ang taho ni Sheila Gravines. Sugod karong adlaw, Setyembre 8, abli na usab og balik ang mga establishmento og outdoor tourism activities nga kanhi gidid-an. Ubos sa bag-ong executive order ni Gobernador Gwen Garcia nga nagtakda sa mga lagda og protocols ubos sa general community quarantine. Ang tanang mga establishmento makaabli na apan kutob lang sa 50% nga on-site capacity. Ang restaurants ug ubang dine-in establishments gitugutan na usab maka-operate hangtod sa 50% sa dine-in capacity, samtang 100% ang gitugutan sa alfresco dining o ang pagkaon sa gawas sa restaurant. Apan ubos usab sa Executive Order No. 41, gitugyan ni Garcia ngadto sa mga mayor sa local government units kun LGUs ang paghukom kung ila kining paubsan pa nga kapasidad depende sa kahimtang sa ilang LGU. Apil sa gitugutan nga makaabli og balik ang mga spa, salons, parlors ug ubang personal establishments hangtod sa 50% nga kapasidad. Apan kinahanglan adunay igong ventilation nga adunay air purifier with HEPA filter o ionizer. Kinahanglan magamit usab og personal air purifiers ug magsulob og face mask sa tanang higayon ang ilang mga trabahante. Makaabli na usab og balik ang tourist attractions o tourism-related activities sama sa whale shark watching. Apan kinahanglan sila mutuman sa mga lagda og protocols nga gimando ubos sa Executive Order No. 20-A nga giluwatan ni Garcia sa miaging tuig og Executive Order No. 13 nga iyang gi-issue karong tuiga. Right now, I am declaring, and under this EO, the entire province under GCQ. If the need arises, we may, as what we have done in the past month, declare some LGUs, if needed, under MECQ. Gitugot na usab ang non-contact sports sama sa jogging, biking, pagduwag golf, tennis, badminton, range shooting, diving, skateboarding ug equestrian. Ang maong mga establishmento kinahanglan adunay Certificate of Compliance nga gi-issue sa Kapitolyo pinaagi sa Provincial Tourism Office. Kadtong masakpang nag-operate nga wala ang maong certificate, pasiradan. Gitugot usab ang religious gatherings hangtod sa 50% basta way pagsupak ang local government unit diin kini ipahigayon. Samtang katong mga establishmento alang sa kalingawan sama sa karaoke bars, concert halls, bars, sinihan, internetan, bilyaran, amusement arcades ug ubang susamang kalingawan gidid-an pa nga makaabli. Apil na usab nga gidili mao ang mga kasino, lumba sa kabayo, sabong o tigbakay, lottery shops, ingon man ang outdoor contact sports.
Matod ni Garcia, bisan pa man sa iyang kamanduan nga ipaubos og GCQ ang tanang local government units, apil na ang 12 nga kanhi gipaubos sa Modified Enhanced Community Quarantine kun MECQ with heightened restrictions. Mahimo usab makapatuman og granular lockdown ang mga mayor apan pinasubay sa memorandum sa National Task Force Against COVID-19 nga nagmando sa operational guidelines. Our mayors, our governors were elected by the people, trusted by the people to look after their lives and livelihoods. Can we give our chief executives that courtesy now, that respect, and that faith in being able to craft policies that will actually answer the needs of their respective LGUs? Wa gyapon border control sa tibok isla sa Sugbo apan kinahanglan gyapon mopresentar og negative result sa RT-PCR og rapid antigen test ang mga tawo nga mosud sa probinsya sa Sugbo nga gikan sa laing lalawigan. Alang sa public transport Adunay bag-o nga commander karon sa Central Visayas Command o CENTCOM ug ato sa iyang pagduaw kang Gobernador Gwen Garcia, iyang nakita nga malinawon ug walay problema sa insurgency sa Sugbo. Aniya ang dugang taho gikan ni Eleanor Valeros. I gave her the assurance that the Armed Forces of the Philippines will never let insurgency to come back again in the province, because we all know this is an insurgency-free province. Mao kini ang gipasalig ni Major General Pio Dinyoso III ato sa iyang pagbisita sa buhatan ni Gobernador Gwen Garcia kagahapong adlaw, Setyembre 7. Si Dinyoso mo ay bag-ong commander karon sa mga militar sa Central Visayas Command. Iya usab gipasalig sa gobernador nga kanunay mosuporta ang mga sundalo sa gobyerno sa iyang pamunuan sa probinsya sa Sugbo. Matod niya nga iyang siguraduhon nga protektahan ang lalawigan aron dili na gyud makabalik og sulod sa probinsya ang mga terorista. Kanunay usab silang makigtambayayong sa ubang mga ahensya sa gobyerno sama sa kapulisan aron magpadayon ang kalinaw ug pagkaprogresibo sa Sugbo. Ang iyang mensahe sa mga terorista: They should not go back here because susumbong sila ng mga tao sa amin pag andito sila. And leave Cebu as it is now, progressive, peaceful, a place, a province in the country that's worth living. Walay klase ug walay trabaho ugmang adlaw, Huwebes, Setyembre 9, alang sa kasaulugan sa Osmeña Day. Mao kini ang adlawng natawhan ni kanhi Presidente Sergio Osmeña Sr., ang ikaduhang presidente sa Philippine Commonwealth. Ang maong kasaulugan gihimuan og Presidential Proclamation No. 97 kaniadtong tuig 1966 nga gipirmahan ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos. Gihimuan kini og balaod nga mao ang Republic Act No. 6953 nga gipirmahan ni kanhi Presidente Corazon Aquino kaniadtong tuig 1990. Ang maong balaod nagdeklara nga non-working holiday alang sa tibok Sugbo, apil na ang dakbayan sa Mandaue, dakbayan sa Lapu-Lapu ug Cebu City. Kiniaron hatagan og kahigayunan ang mga Sugboanon nga isaulog ang usa sa mga garbo niini nga nagsirbi sulod sa 42 anyos. Sukad kaniadtong 25 anyos pa siya isip gobernador sa Sugbo. Mao kadto ang mga balita sa Sugbo karong adlaw. Daghang salamat. Ipaubos ni Gobernador Gwendolyn Garcia ug GCQ ang tanang mga kalungsuran ug mga dakbayan ubos sa lalawigan sa Sugbo. Apil na kadtong nadeklara ubos sa MECQ ni anhing miagi. But ipasabot ni ini, makaabli na usab ang mga tourism destinations sa pipila ka mga lungsod. Ania ang taho ni Sheila Gravines. Sugod karong adlaw, Setyembre 8, abli na usab og balik ang mga establishmento ug outdoor tourism activities nga kanhi gididan. Ubos sa bagong executive order ni Gobernador Gwen Garcia nga nagtakda sa mga lagda og protocols ubos sa general community quarantine. Ang tanang mga establishmento makaabli na apan kutob lang sa 50% nga on-site capacity.
Ang restaurants ug ubang dine-in establishments gitugutan na usab maka-operate hangtod sa 50% sa dine-in capacity, samtang 100% ang gitugutan sa al fresco dining o ang pagkaon sa gawas sa restaurant. Apan ubos usab sa Executive Order No. 41, gitugyan ni Garcia